Gibati og kaguol ang usa sa mga supporters ni Senador Bato de la Rosa tungod sa giagian karon sa senador, ilabi na karon nga ginapangita kini sa mga otoridad. Sa eksklusibong interview sa DXDC RMN Davao kang Arvin Villapaz, 49 anyos o sa ka-tricycle driver o kanhing kagawad sa barangay Matutungan, Santa Cruz, Davao del Sur. Iyang gibutyag nga naguol siya sa giagian sa senador tungod pinangga kini sa katawhan o kung asa man gani siya sa Santa Cruz, dili kini makit-an tungod protektahan kini sa iyang mga supporters. Ato maminahon ang tipik sa interview sa DXDC RMN Davao kang Arvin Villapaz. Naamang galing gyud si Senator Derea sa Barangay Bato. Siguro ma'am gitaguan lagi sa tao ma'am kay ngano ma'am si Senator Bato ma'am ani nga barangay Bato. Even if sa barangay Matutungan pinangga kay si Senador gyud dito ma'am. Kung naamang galing si Derea, di gyud nila makitaan kay taguan gyud sa mga tao ma'am. Og naa pero murag wala gyud diri. Samtang gihulagway sab niya si Bato isip tawo nga buutan, matinabangon, walay pili sa tabangan o dali nga maduulan rason nga ang ilang kasing-kasing o suporta kanunay nga ana usab sa senador. Dugang pa nga ang mga miyembro sab sa Bato 40 Club ang nagboluntaryong magbantay sa museum nila Senador Bato aging suporta sa senador. Di na pahigayon sab sila og prayer vigil. Kaya tumilabay nga si Mana. Gani kung magpahigayon usab, dili sila magduha-duha nga mutambong usab niini. Isa-isab niya sa gobyerno nga kung mamahimo undangan na ang senador og dili na lutuson tungod dili man bugat ang sala sa senador kung itandi sa mga dunay sala usab nga nagpakahilom.